Kuha na akong pangutan na pastor, nabalo manggit nga si Ginoong Kristo namatay. Okay. Unya, nga naman nga, pag saulog siyang kamatay, na may pa sa kalendar nga, usahay Marso, usahay Abril, ano nga naman. So nga usahay Marso, usahay Abril. Oo. Ingani ako nabasa nga komentarist ta igsuon matod pa niya. Ang bulan sa Hudiyo mag-start sa diha nga mag-new moon. Gikan sa new moon, pagkaugma first day na siya. Ihap dahin ka. Og matod sa Leviticus 23, 4, 5 signs, nga ika-14 kaadlaw mauna ang gitawag og Passover. Si Kristo gipatay sa panahon sa Passover. So ika-14 ihap ka diha sa bagong subang sa bulan. Ika-14 kung ang mao nga new moon nakabutang sayo-sayo sa sayo-sayo sa Marso igsuon. Muihap kag 14 musulod sa bulan sa Marso. Pero kang new moon nakasulod sa katapusang bulan sa Marso, inikihap nimo mulusot dito sa Abril, ang ika-14, so Abril ang gitawag Biyernes Santo. So ingana igsoon kalahi man ang pag-counting sa kalendaryo sa Hudiyo. Di man pare sa ato natay January, February, March, lahi sila ha. Nay Abib, Iyar, og ang ilang nga mga pamaagi igsoon lahi sa ato nga mga pamaagi. So kato akong gisulti mo sa siya igsoon. Padayon igsoon. Imo na kuha? Gibasi sa nyuon. Oo. Okay, nakay follow up o nakay laing pangutana? Daghang salamat pastor. Okay to sa sunod na po. Daghang salamat. Tawag lang sa sunod igsoon.